mga karonbel, kumusta? Kumusta ang kaparat sa atong singot diha tungod sa exercise ug tungod sa kainit sa panahon? Way problema basta lami igihapon ka sa pananaw sa mga hinigugma. I know happy mo sa inyong mga hinigugma, musamot gid inyong kahapi kung mukaon mo aning buwad nga iskabetche. Bisan wa man mo hinigugma or puno mo sa gugma, gana gyapon inyong kaon kung kani inyong sudan. Budburo na ang atong buwad or galunggong in Tagalog, in English, blue mackerel scad or round scad or short fin scad. Ang scientific name niya kay Dicapterus mackerelius. In Japan, gitawag siyang moroaji. Ang benefits niya makasupport og makabow siya brain performance, makaprevent og heart disease, makatabang siya prevent sa diseases, makasupport siya weight loss, relieve depression and stress, makatabang siya sa pa-improve sa imong immune system, makareduce sa cholesterol level, na siya zinc ug selenium. O di ba? Pabuad-buad na ni siya pero naagi po kay makuha nga mga benepisyo plus ang mga ricados pa. Pabuad-buad na siya pero mas mahal pa ni sa karne o sa kapalad nako ang gidak-on niya unom ka buok sa isinta na plus ricados pa ang balig 20 so 80 tanan atong gasto. Another cheat day na sa takaron kay taob kaldero ni kay gana kay ni siya. Ali magdungan na tagkaon, happy lunch, mo kinaron belgas.